Club sa Oslob pa. Sa punta sa'yo, nagkandamdam ng kanan. Bitbit ang chessboard, uban sa kahayag sa adlaw. Text blast ko nag-una, gidala ang kusog. Para sa Oslob Tournament, andam na tamagdula. Yawayan Chess Club, padayon sa laban. Sa Oslob magpakita sa abilidad nga dako. Piyod sa kamot, utok nagdasig. Panalo atong tuyo, walay mohunong na to. Sasakyanan, katawa o istorya. Nagplano sa opening, middle game ug endgame. Mga kabataan o tigulang, usara ang tingog. Yawayan Chess Club, ipakita ang atong gaho. Yawayan Chess Club, padayon sa laban. Sa Oslob magpakita sa abilidad nga dako. Piyod sa kamot, utok nagdasig. Panalo atong tuyo, walay mohunong na to. Kung checkmate atong maabot, malipay ang tanang naming kamot. Express ko ng inspirasyon, madasigon sa atong misyon. Yawayan Chess Club, kita tanan magtungal. Sa Oslob atong ngalan, musidlat o mulupad. Piyon sa kamot, kasing-kasing nag-awit. Champion ang tumbong, mapapilin ang gugma sa dula. Yawayan Chess Club, padayon sa laban. Sa Oslob magpakita sa abilidad nga dako. Piyon sa kamot, utok nagdasig. Panalo atong tuyo, walay mohunong na to. Walay mohunong na to. Walay mohunong na to. Kung checkmate atong maabot, malipay ang tanang naning kamot. Express ko ng inspirasyon, madasigon sa atong misyon. Yawayan Chess Club, kita tanan magtungan. Sa Oslo atong ngalan, musidlat o mulupad. Piyon sa kamot, kasing-kasing nag-awit. Champion ang tumbong, mapapilin ang gugma sa dula. Yawayan Chess Club sa Oslo pa. Sa buntag sa'yo, nagandam na ang tanan. Bit-bit ang chessboard, uban sa kahayag sa adlaw. Express kung nag-una, kidala ang kusog. Para sa Oslob Tournament, andam na tamagdula. Yawayan Chess Club, padayon sa laban. Sa Oslob magpakita sa abilidad nga dako. Piyon sa kamot, utok nagdasig. Panalo atong tuyo, walay mohunong na to. Sasakyanan, katawa o istorya. Nagplano sa opening, middle game o endgame. Mga kabataan o tigulang, usara ang tingog ko. Yawayan Chess Club, ipakita ang atong gahong. Yawayan Chess Club, padayon sa laban. Sa Oslo magpakita sa abilidad nga dako. Piyon sa kamot, utok
nagdasig, panalo atong tuyo, walay mo hunong nato. Kung checkmate atong maabot, malipay at tanang nanikamot. Takes task ko ng inspirasyon, madasigon sa atong misyon. Kawayan Chess Club, kita tanan magdungan sa Oslob atong nalan. Mosidlak ug molupad, biyon sa kamot, kasing-kasing nag-awit. Champion ng tumong, magpabilin ang gugma sa dula. Kawayan Chess Club sa Oslob pa. Sa punta sa'yo, nagandamdam ng kanan. Bitbit ang chessboard, uban sa kahayag sa adlaw. Text blast ko nag-una, gidala ang kusog. Para sa Oslob Tournament, andam na tamagdula. Kawayan Chess Club, padayon sa laban sa Oslob, magpakita sa abilidad nga dako. Piyod sa kamot, utok nagdasig, panalo atong tuyo, walay mo hunong nato. Sasakyanan, katawa o istorya, nagplano sa opening, middle game ug endgame. Mga kabataan ug tigulang, usara ang tingog. Kawayan Chess Club, ipakita ang atong kaho. Kawayan Chess Club, padayon sa laban sa Oslob, magpakita sa abilidad nga dako. Piyod sa kamot, utok nagdasig, panalo atong tuyo, walay mo hunong nato. Kung checkmate atong maabot, malipay ang tanang naming kamot. Express ko ng inspirasyon, madasigon sa atong misyon. Kawayan Chess Club, kita tanan magdungan sa Oslob atong nalan. Mosidlak ug molupad, piyon sa kamot, kasing-kasing nag-awit. Champion ang tumong, magpapilin ang gugma sa dula. Kawayan Chess Club, padayon sa laban sa Oslob, magpakita sa abilidad nga dako. Piyon sa kamot, utok nagdasig, panalo atong tuyo, walay mo hunong nato. Walay mo hunong nato. Walay mo hunong nato. Kung checkmate atong maabot, malipay ang tanang naning kamot. Express ko ng inspirasyon, madasigon sa atong misyon. Kawayan Chess Club, kita tanan magdungan sa Oslob atong nalan. Mosidlak ug molupad, piyon sa kamot, kasing-kasing nag-awit. Champion ang tumong, magpapilin ang gugma sa dula. Kawayan Chess Club sa Oslob pa, sa buntag sa'yo nakandam na ang tanan. Bit-bit ang chessboard, uban sa kahayag sa adlaw. Text pass ko nag-una, kidala ang kusog. Para sa Oslob Tournament, andam na tamagdula. Kawayan Chess Club, padayon sa laban sa Oslob, magpakita sa abilidad nga dako. Piyon sa kamot, utok
na dasig, panalo atong tuyo, walay mo hunong nato. Sasakyanan, katawa o istorya, nagkano sa opening, middle game o endgame. Mga kabataan o tikulang, usara ang tingog ko. Kawayan Chess Club, ipakita ang atong gahong. Kawayan Chess Club, padayon sa laban, sa Oslob magpakita, sa abilidad nga dako. Piyon sa kamot, utok na dasig, panalo atong tuyo, walay mo hunong nato. Kung checkmate atong maabot, malipay ang tanang nanikamot. Takes task ko ng inspirasyon, madasigon sa atong misyon. Kawayan Chess Club, kita na magtungan, sa Oslob atong nalan, mosidlak o molupad. Piyon sa kamot, kasing-kasing nag-awit, champion ng tumong, magpabilin ang gugma sa dula.